Arang sa maghiwa oh. Hi guys, mao ni ang akong ganang suki sa isda si Ate Fiona. Mao ni makapahatag na ho og kaadyo sa adlaw-adlaw nga pagpangutang char. O dako kayong isda ko gikuan. So pinang kilo ana? 350. O 350. Only 500. Ang akong budget nga 500 usa ra ka buok isda guys. Mao na ang akong na baliton today. Ununan tuwaon. Mao ni ang buutan na ho nga suki sa isda sa merkado. Introducing ni Madam Fiona Corsino. Corsino ito apelyido no? Oo, hanasa mo hiwa oh. Arang hanasa kayo guys kung hiwa si Madam Fiona. Kaya ato na ipakita kung unsaon paghiwa ni Jabe. Arang hanasa maghiwa oh. Basta gani, kuha na kanang ni ana sa hanasag yun. Kitang mga pumapalit. Igo na naman tas pagtanaw. Unsa na nga isda? Lipti. O lipti. Lipti na nga isda kuno nga pangan guys. Wow, praise ko. Commercial na eh, commercial. AMGs. Batasan mo? Awa lagi. Naging sa bala oh. Upload na sa Domingo. Gaya-gayagaan si Ate Fiona kay maki-MGS ko no. Arang hanasa mo ko anoy, hiwa. Oh, ana, sakto na. Oh, mao na guys nga maka-request tag unsay atong gustong hiwa. Kay ang tindira na ang bahala sa paghiwa basta dako nga isda imong paliton. Ahora nang unuunan biyon. Ug tuwaon. Hi kuya. Pailad ni kuya, pailad. Oh. Ang nakantidad nga na guys is for only 500. Ingana ka mahal ang isda diri sa baybay. Tagpila 350 ang kilo ana no. For only 350 per kilo sa isdang lipti diri sa baybay.